bata ang gamay. Hiwi na ang kuano ang gihigtanan. Di wala pa dahil naabot dahil. Di kuanan sa to ni kuan. Ni ate. Itong konsihan ba usa? Hala, oh, kana sila. Hinahinay mo ha. Please, ay ang pintahan niya. Oh, sige, sige. Ato ang panon. Hinahinay lang mo. Naguba na mong balay. Pinaan ka daan na dong. Paliyog ko sa si Biko, ipapang ni Bi ang kuan diri. Ha? Binaot na? Oh, sige may noon. Binaot na dek, ang pusti diri hapit na matumba. Ang pusti nga ilang gihigtan para makalabang yung taon nga mo nasa pikas. Kunti ng suga. Ha? Ayaw lagi tanawa oh. Nagkuha na ba yan na? Nagharap na. Ninayan na yung hamping mo. Nung mama dito, Jay. Kumusta naman? Nakansar dito? Jay, si Maridong. Kaglating pusuga. Pusuga ng pikas. Kinainay mo. Kinay banganga. Ginoo ko. Ya, ato na lang dito ya. Dito ko na kaisog. Dito pikas oh. Nakapit na mo. Tumbang ka ng puste. Asa naman ni sila oy. Sila kuya. Nakuha na dito. Nadala mga bata dito. Sus, ginoo ko. Napay mga bata daghan diri. Kalihog mi mga bata daghan pa ng pikas. Habit na tumbang puste nga ilang gihigutan sa kwan. Pisi, parang kalabang. Ang mga bata sige. Ha? Asa man? Di, basta, paano na mabaha man na? Sa paano man ang pikas? Ano yun? Ano yung balay naman? Papahan yung balay yun. Kanila bangon Santa Lucia, Asturias. Ah, akong gilive ni Pip. Ya, asa man kaya nalaglabang dito ya. Ayaw naglabang dito kusog na kaisog. Sila na yung pakuha na anak. Ma? Ayaw. Dili mo palabang mo si Mayan ang mga bata. Basta pauno lang to dito. Naghanap pa biya mga bata dito. Dagang ba mga bata dito? Patay itong balay dito, malig ma. Papahan na itong balay dito, ma. Ang mga sinina dito, ma.